Kay dili man na masulbad mga par kung dili pangitaon ka na ang mga politiko nga involved o kinsa na ang mga kontraktor nganong palpak nganong mga guni-guni kay sige lang ng inspeksyon pero why pakisusi kung kinsa ang mga kontraktor kung kinsa ang mga politiko mga par nga nagpa bidding ni ana nganong kadag ko sa budget kanong gipang kurap ram na mga par. Ug maayong gabi kanato tanan. Ug welcome back sa atong channel. Daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta. Kung sa ako ang mga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa itong mga i-upload ng mga video reaction. So karon mga par si BBM nagsige lang siya og inspeksyon sa mga area sa mga flood control pero mas okay yung dato mga par nga inspeksyon kunya susihon pod kung kinsa ang mga politiko kung kinsa ang mga kontraktor mga par nga nganong palpak man na ang ilang mga trabaho kay dili man na masulbad mga par kung dili pangitaon ka na ang mga politiko nga involved o kinsa na ang mga kontraktor nganong palpak nganong mga guni-guni kay sige lang ng inspeksyon pero why pakisusi kung kinsa ang mga kontraktor kung kinsa ang mga politiko mga par nga nagpa bidding ni ana nganong kadag ko sa budget kanong gipang kurap ram na mga par kani mo'y klaro nga korupsyon kani mo'y angayan nga guhurol kani mo'y angayan nga imbestigahon mga par kay bilyon ang gasto ni ana pero nganong palpak nganong guni-guni kani ang nagibuhat ni BBM nga nag-inspeksyon sa mga flood control kunya sabayan sa dukuan baka nang pakisusi kung kinsa na ang mga kontraktor nga gada sa maong trabaho mga par nganong gipalpak na pagtrabaho nganong giguni-guni ra man na dili man na masulbad mga par kung dili na pangitaon ang maong kontraktor kung unsay kasabutan nila sa politiko nganong ingon ana man ang ilang mga pagkatrabaho nga gamay nga uwan ubaha na dayon pareha dinhi sa may Mandawi area nga karon pusuking uwan na problema na pud ang mga motorista ang mga biyahidor mga par nga moagi nga malangay in taon pag uli malangay pagpadong sa ilang trabaho kay tungod na trap sa uwan kay na trap sa dagko kayo nga baha kay tungod dali kay nga motubo ang tubig mapar kay tungod palpak ang pagtrabaho kay tungod sa mga drainage nila nga gibuhat nga puti ra gagmaya in taon unya plus labayan pa og mga basura sa mga tao so kita untang mga tao dapat tapos tay pag disiplina sa tong kaugalingon nga dili ta pataka og labay sa atong mga basura kay kita ra man sa gihapon ang magantos kung naay moabot nga uwan o ilabi na gyud nga palpak ang pagkatrabaho sa mga drainage kay purting gagmaya o takibaw nganong ginaana na pagtrabaho ng gagmay kayo mga drainage ang tubig dali kay mapundo ang tubig nga par kay hinay kay siya makadrain hindi kita po mga tao dapat atong disiplinahon atong kaugalingon dili kani magpataka og labay sa mga basura natay mga basura nga dili man ata ato ginahi puso ng tarong dili ta pataka og labay anang daplin anang kasada kay matigo man kana diya sa kasada mga par nya asa man apadong adto man na sa drainage so magtapok na ngadto nya og igabot sa uwan ang tubig dili na makalusot kay gagmay kayo ang drainage kay na buna sa mga basura usahay pud kita po mga tao pod usab ta sa mga nakamugna sa tungod kay wala tay disiplina hipo sa ato mga basura so daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel and then palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction